Ay, hello. Welcome sa among balay karon. Magmukbang ta karon mga kabay. Diyan akong mga kuan na mukbang junk foods. Diyan mga kabay. Sinsya day ganihan na unsa manawa atong internet. Shout out sa atong 1 million people. Ang tanaw karon. Comment ba? Uy, welcome sa atong 1M viewer. Comment naman mo kung sa iyong gusto muna nagkaan na nila. Asa ngayon napila daghani. 15 ni kabuk. 15 ni kabuk nga junk foods mga kabay. Sa unahan nakatanan na ni. Sa mga klase mga chicherya ba. Ang baratohon lagod pod. Piso ra. Mga tago ba? Sige. Nakitan. Shout out kay Arian Jane Kamanso, panghatag kabay. O ba? Ay, pabilang lagan channel, oh. Wat-wata lahat, sakita lang ka. Kay, wapa na akong kauban. Agaw mo ni Junjun's TV. Pila na kung ano mo Junjo? Ay, pamilyang lagan. Pila na edad. Pila na kuhan sa imong kuhan. WTC ni mo. Mong balay ba? Last Feb. Congrats Jay, congrats. Mayo kay muni na ka. Mayo pa ka. Sa may itong nahanan ikaw na kay iguptom no ko. Na ako mga asa di ka karon? Shout out kay Nadit Kamanso. Na may kuan ng emoji na kakananon na siguro na sila. Comment mo kasi itong nakakaan. August ko no start. Oh, dali ara ka? Ayaw pa ka? Nagka-collab ni Agaw Junjun. Mayo. Pwede ka masaka. Pamilyang Lagan channel. Pwede ka masaka. Tagbilaran ko. Nasad ko sa Tagbilaran karon kay daman mi dire.
Are ko kay kusog signal are. Every day to video. Hmm. Sige kay mga jakitan karon. Ay lagin. Asa dapit nami sa kuan, J. Clarin. Dol sa kanang 7 Meadows at Bang. Ay, bili. Ano ba? Ano man eh? Dapit amo wisdom. Ayaw. Oh, dili lagi, dili na koy kuan, escape. Naktawan ra. Joke. Ano ba mag ang ilagay na mga account ba kaya ang jakitan siya. Pwede mo lagyan na rin. Watwata lang. Pamilyang Lagan channel. Watwata lang. Kaya wapadagang kauban mo sa kato siya karon. Ang siya rin mag-jacket nimo kay isa raw yung cellphone ay. Pobre pa lagi yung taon. Balik ra ko niya. O sige, out ko na ako at mananapin. O sige, sige, sige. Salamat sa pagbisita. Anya na? Anya na lang. Magsugod na tagkaon kay ipanggutom na ga mga viewers. Request mo kung sa'yo na ang kaon be. Ang bawan. Comment, comment, comment. Sa'yo na itong kaon na ni. Comment, comment na mo kay kamoyang pasibuton kung sa'yo na ang kaon na ni. Sa'yo na ang pakon. Sa'yo na itong paak na ni. Comment naman mo kung sa'yo yung request ako ka na kuhan. Sa'yo suggest ko kung sa'yo na itong paak. Comment, comment, comment down below. Dunga na tanan kabay. Ayay, atay po ng dunganan na, di po matabang. Kaya babagwadya kay pwede na dunganan na tanan. Unahan ako kuhan. Wa may ning comment ako sa unahon. Ako na lang yung una. Tara yung number 1 ang unahon. Kaya kanila, o iyara kong giigo pero ako nagikuan.
Ang umaya na magsunod ay, mahal. Sunod, sunod, sunod. Asa na asap chicharon. Asa ra ka to siya karon? Wow. Ni aslog. Ay, Rico Jun TV, what's up, Lods? Oy, welcome, welcome, Rico Jun. Pag-jacket na, oh, wata lang kay, kayang, nakong kauban mo pong masaka. Parang yung pabatabot, kita lang yung karoon tatawag. Wear now. Baba ako ng balay. Oh, sige, baba lang, baba. Oh, sige. Ito yung taklaan. Pa-jacket muna. Wait, salads. Wait.
Rico Jun. Wait, wait. Wata lang. Wata lang. Oh. Ana ka bay, kita na ka. Oy, ulay bar Junjun. Ay, Junjun. Pwede ka masakat sa Junjun. Hey guys, what's up? Support, patapsak naman sa aking premiere 9:40 PM Saudi time. 2:40 AM Pinas time. Iwan ko lang ng bakas para sure. Mabalikan things. Oh, sige. Hello, host. Junjun. Pwede ka masaka. Hmm. Wash hands. Buwa mo. Sana all pa sa kaon. Saka kay magmukbang ta. Mulat kat rako. Anad bitaw ka na mulat kat. Belated happy birthday day. Sir June. Uwaw man ko. Ikaw mauwaw? Nabalay vlogger mauwaw. Katulo na rin, katulo. Ah, sige. Uwat raw ako, Sir Jun. Wapa po ang kauban na yun. Kuan? Ngita pa to kuan. Sakaan, saka katog lobero maka signal naman. Tagae ko bilang lamion si Ina. Sana all lamion. Sana all ba ito lamion? Kuan eh. Kamoy basa kay di ko kabasa. Gina B. Waiti, waiti. Kaite.
Welcome. Shout out nimo Ginabi. Comment mo kasi sunod na tong kanon. Ito nga, pakon. Tamsak na ho. Salamat. Wait, katong tamsaka na. Lapag laman, lapag. Jojo, agwasa, tanduay na lang ko lang ana. Sakto juga. Letter na na, sunod na og makuha na ta, mamuni. Magmuni-muni. Shout out kay Jojo Agwasa. Gano sa man kahos asa man ang makauban nimo. Wala pa to nangita pa yung signal. Sick ni Angelique. Shout out nimo. Uy, kaluya man. Kaluya man. Ha? Nagkaluya man ka? Nabusog naman ko eh. Tulog pa ganyan na taon. Ay na po ko tamis. Parat mo to. Dili day mo kauban puyo. Dili ako na ako sa kuan karon tagbilaran. Sir June, shout out. Na ako sa Hello. tagbilaran. Hello, Ma'am Gina Baby. Mega love shout out. Nice. Nagkaluya man ka, sir. Bawo nga nagkaluya na sila. Uy, Mercurius. Wasak-wasak mga kawasak. Shout out na mo, Mercurius. Salamat. Ay, nibisita ka.
Palitin na og emperador ng imong gikanyak. Unya na kay das kilid bitaw dai kuan. Das kilid gipahipi ang kuan MP. Uli na yung taon magkarogyos kay mag uban ka sa mong kuan vlog. Kinanglan mag artista. Shout Jin Osaka pa shout out. Shout out niyo mo Jin Osaka. Uy, hello. Gupo ang amigo. Grabe gwapo. Sud, bay. Palitin na nagkuhan. Palitin na naging emperador. Wa pa. Anya na. Inaguli na nimo. Amiga sinemong tidyan na si kagag chichirya. Ning dako lagi taron. Wa, paano na sa kamera na. Kamera. Sige na magkakuan god. Tambaron tadi re. Dali nga na. Wah, lagi. Ano sila imong mga anda kauban. Wa lagi kay dako sa kan. Bilaran. Nas kebenaran. Signal karon. Wala nang waray family. Hello mga katusok sang kikoy. Salamat. Babos kuan ba? Edgar arong grabe po to. Wah, bito Edgar. O basig nagtrabaho pa. Siguro. Trabaho pa siguro to. Nag-vlog na karon chan? Wah, di kapoy ko. May internet o may pang-upload. Sabi mo mga upload ba? Mga highlights yung gawa ikuan ba editan na upload. Lagi pang-upload. Kasi mo ko upload. Di mo ko na wifi dire. Load ram ko dire. Kaya raman mag-upload. Dita ra. At ka po na. Nakoy kuan, nakoy Taon kasi mo gusto are pili lang. Mukbang. Ayaw na kaom. Gwapo na. Pa ipalitag do wala hubog na kanta. Bo na naguli mo. Uli mo April siguro? Ha? Uli ko April. Wala may kuan. Wala ka nang di na kay ikulong. Bitaw, murang tagwa na to, murag iro ba kulera. Kinsa ni naka-yellow, regards gwapuhon. Isa ba, patanaw ko ba, isa na. Gwapuhon daw. Oy, shout out Bulanon, Waray family. Kasi magkasinabot mo. I-add ko sa Facebook, tapos chat-chat ang doha. Ay. Pila na yung subscriber ya? Hapit na mo graduate. Mapit na mo 1K. Pag nag-1K na, nananay ko, di ba? Nakakaabot man siguro mas 1 hour. Napay watch hour.
1,000 na ito, ba? 1,000 hour? Pares na mo usap-usap. Napay watch hour, ano, 4K ba? Ah, 4K watch hour. dahil po yung kuan pod, fan page Ano, ba sa kuan? Fan page na sa Facebook. 1,2 pa may kuan, 1,2 pa may dako ito bahos. Dalhan na yung tubari, kaya nga. Imo kong kuha, tubig. Oh, sige. Marami ako ba? Hindi kita na. Bulanon. Oh, sige. Balog, log. Lapag imong balay. Bulanong waray pamili. Ubos load ko. Salamat Chris Mercurius. Nakakuan. Naurot ng imong load. Wakay kuan na bulanon waray. Link ba arong diretso ra. Flora rates thumbs up mga host bagong nadikitan basig daghan mo laging taga ni bulanong waray. Oh, salamat host. Flora rates, hello. Email Dennis Vlogs. Dennis Vlog, hi Ate Flora rates. Nadaypot ka dire. Dua ora ko matong na pud ko ron. Taya sa mukha dua way matog ra di ay. Dan, gitaklaan na nako mula nang waray. Was out Lord, Jason Nanyasco, oy, Jason Nanyasco. Was out nimo. Sikat ang likod. Luraret silo, hihi, nakita na puta dire sa balay ni Niti Bulanos.
Oy, salamat sa inyong pag-ari. Sulod sa mong balay. Salamat sa taklaos. You're welcome, you're welcome. Daw ka mga, ano na rin. Haha, thank you. Disinas ko, asa di ka karon? Uli o kuhan, kaya yapil ka na mo sa mong itong drama-drama series na mo. Tuwa pa mo kita sa mong Mario o si Maria. Naari to, katawa mo gamay. At least na gamay. Adto ipod akong balay mga amigo. Oh, Flora Rix. Lapag balay, lapag. Pangatag pod, sisunanas ko. Oh, bali. Pili. Hi ho. Ko no, hi ho. Ilapag laman, Flora Rix. Imong balay. Kaya nga taklaan na. May-exit ako mga katusok ha, kay na ako'y giluto nga video ko. Sige, wala nang waray pamili. Salamat sa pagbisita. Duty pa ko sa PNB oy. Dito na ko. Kung saan ka pwede makakuha kay banon ka tong Maria o si Mario ba? Bisi ka na, kamusab na ikaw si Maria. Son. Safari. Gamay na lang yung nabilis akong chichirya. 15 ni kabok. 8 na lang. Ay wala may jacket. Ano ba? Kola po, gijakita na ka. Ang di ka tugnawon. Hi guys, what's up? Pa-support, patapsak naman sa aking premiere 9:40 Saudi time. Oh, Rico Jun TV, tamsakan mo. Ari, kola po, gijakita no, giukasa na ka na ha.
Murag turo jud nga nakabuhi. Andiyan niya ako. Ikaw lagi Maria. Wash out, wash out. Oh, nibalik na tang gwapo. Juan, gamer ni. Wash out kay Jason Anyasco. Balay ni Pluralit, salamat mo. Oh, sige. Ay na, klaan na yung balay. Paragliding is real. Kaya na, sige mo nagkapindot, mawa ba? Sige mo kapindot, tawawa. Maka nang kuan, signal. Hindi, mapindot, mag-cancel, mawa, magkalit. Magkuanta po ko. Live stream lang. Kamu ba? Ano sa? Mag-live stream ako kamulong duwa og kuan. Oo, pwede bitaw. Na mo ka squad, sige man mag live stream. Sa YouTube man, sa YouTube. Sa Facebook din yung sa amin. Facebook, kira dali ra. Kuan kay Lisman. Listen, masarap sa YouTube magkuhan, mag live stream. Kinahanglan og kuan. Oo. Alam niyo na, alam niyo lang gawain ha. So may balita des kampo, mo gyapon. Oh. Bakit kamsakan. Magyapon. Kampo gyapon. Kampo gyapon. Magyapon outro. Na natoy parto itong kuan kang Maria kay Maria. Dapat toy parto. Nay parto. Manigawas gud dere. Natabunan na siguro to. Dagan mo na subscribe dere mo natabunan siguro. Di wa pa parto pero amo pangabutan pa parto ba. Buhatan pa rin jo kadto pala yung last katong nay si Mario tong last mo siguro. Nagkita sila. Nami upload pud karon. Ah, Salit nga masayo ka na sa public ng dagli kayo tao ba. Dara. Mga tao. Dito may kandihay. Dindot na. Live Bang Amsak sa pingan. Ay, upload ito karon. Ulam namin, hindi katulad sa namin, bilang. Kami, Asan di pag live ning kuan yak sa YouTube. Asan pag live ning YouTube or nay kailangan na sa subscriber ka dapat naka kuan na. May minimum. Na. Gamay pa man yung subscriber ko. 80 sa roto. Hindi ka lalapan. Dito ka lalapan mo.
Kahit Maglisod. ulit, Wala. Bakit sa video kay upa mas screen video. Ha? Abot na. Gaba ba ka na isa lang cellphone. Ah, kaya mo out. Yun ka tol. Hindi ko wala na. Kita tarad ko. Ito na lang yung jacket. Jacket kay maglisod ko. So sige mong kuan. Kuan sa imong cellphone or makita ka. Oliver. Oh. Junjun. Gabi ni Sir John. Oy, naghanang balay. Panghatag po. Oy. Pizzeria. Oy. O, nagmuli ko na. Librehon mo. Kuan. Bubot. Bubot ra kay. Wala makaya. Mahatag po mo. Pizzeria. Oy. Sulod. Saka sa Glenn. Saka. Ang na po ko yung kauban. Ang lipod ko lonely. Lonely. Uwa si Sir John. Pula po. Hello, Jean. Jean, akado. Akaso di ay. Sana all lonely. Ulay bar Junjun. Junjun. Asa naman ka Junjun oy? Wa man ka nang imbitar Junjun oy, birthday galitson ra ba daw ka? Sana all galitson. Lonely agwa si Sir Jun. Sakto ka. Gimingaw na biya si kuan mo. Christian. Kagilok god.
Way litson, litsira. Ay, asam dag katas. Nag-ingon pa ka kay panuan ka na magbake arong litsono nato. Andam si Glenn akaso mo manakop. Sana all gimingaw. Gimingaw na ba sila ikuan? Sila kuan nag-drama-drama na po sila karon. Sa ilang page kay kuan hustle. We katas gatas ra agoy-agoy. Basig lain na mga gatas. Batang may laban siguro na. Oh, Sir John, mag-vlog ta man ako pagbaki o ba? Mag-vlog ta na. Challenge na nimo kay ba may dito ka manak dito ka kay ba man ako pagbaki. Imuha na amara ka papila na po. Oh, lagi na kan at ko na mo sa Maria dito. Kailangan programa. Buhay drama de karat. Rekod kung yun na isa ba isa. Next next ini dapat ini apa? Aku mesti dia aku dapat Kana nawala man si Glenn oy. Sir Jun, ang parto ikaw si Maria. Okay ra ba nimo? Kana asawa. Maria.
Nanawag. Gumano ko step na rin. Mulai naging anak. Yan natin. Ano ba? Paano bilang yan? Hello, pula po. Jin nakaso eh, Jin. Nakasuod na doon balik. Ah, hindi ka dapit taron. Glenn. Ah, kadapit na magpa. Nakalubi? Account nila. Nalipid na. Ah, kadapit ah. Hello, Jay nakaso. Loading man ko eh. Pungot. Bisag na ako sa moto. Kaya talag signal ato ay. Nakagubag relasyon. Ana, orot na. Ah. RJA channel. Hello, Don channel. Dimak present. Hindi ko kabasa.
Kaya kaya ni siya.